Unya kanang naang karon nakabuntagon mga igsoon di ta maglangan. Ingon pa to nila dito sa gawas nga, Pastor, wa na katindugan, awa na kalingkuranan diha. Kay nagtindugay na lang sila atong gawas. Nya napaday diri sulod gamay. Sa duha, tulo, pat, lima, unom. Napadre sa unom. Kisa may, dyan. Arita? Okay, kisa may, kwanda, sige, arin, kita-kita ta. Napay kalingkuran gyud are. So, dili ta maglangay mga igsoon. Atong ablihon ang atong mga Biblia sa atong ablihon ang atong mga Biblia mga igsoon sa Lucas. Luke chapter 24, verse 13 to 35. Luke chapter 24, verse 13, verses 13 to 35. Naana ba ta? Manindog ta mga igsoon. Akong basahon ingon diha, sa maong adlaw, duha sa mga sumusunod ni Jesus, naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Imayos, nga 11 ka kilometro gikan sa Jerusalem. Og naghisgot mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus og mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya, mingon si Jesus kanila, unsabay inyong gipanagsultihan, samtang naglakaw kamo. Mihunong sila nga nagsubo ang panagway, ug ang usa kanila, nga ginganlag Cleopas, nangutana kaniya, ikaw ra siguro'y bisita sa Jerusalem, nga wala mahibalo sa mga nahitabo dito ni ining pipila ka adlaw nga milabay. Unsang mga hitabua, nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus, nga Nazaret nun, mitubag sila. Usa siya ka propeta nga gamhanan sa pulong og sa buhat at ubangan sa Dios og sa tanang mga tawo. Ang mga kadagkuan sa mga pare og ang mga pangulo nagtugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon o gilansang nila siya didto sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel, labot pa niini. Sa ikatulong adlaw na karon sukad pa sa nahitabo, ang pipila sa mga babaye nga among mga kauban, nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila sa pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikap lagi didto ang iyang lawas. Og namalik sila, og nanugilon, nga nakita kuno sila pananawon, diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Og pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan og nakaplagan nila kini sumala gayud sa gisugilon kanila sa mga babaye apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong motoo sa tanan nga gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Misayas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? Og gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moses hangtod sa mga sinulat sa mga propeta. Niadtong tungura doon na sina sa balangay sa ilang adtuan og daw nagsabot or nasabot ni Jesus nga mupadayon lang siya o nagpasabot si Jesus nga mupadayon lang siya sa unahan apan gihawiran nila siya og gingnan. Anhil lang tama mahulay, kay hapit na mo gabi busa. Midayon si Jesus o midayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon, gikuha niya ang pan og gipanalanginan kini, unya gipikas-pikas o gihatag kanila. Diha nabuka ang ilang mga mata og nakaila sila kaniya, apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila, dili ba?
Ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya og nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan. Og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem diin nakaplagan ang 11 katinun-an og ang uban pa nga nagkatigom. Nga nag-ingon, tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo. Nagpakita siya kang Simon, unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan og ang pagkaila nila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Makagagahom og langit no namo nga amahan, salamat kayo Lord nining lain na pud nga adlaw, imong nga gihatag kanamo din kami makapaminaw sa imong mga pulong, padayong pagbadlong, pagtudlo, paglig-on ug pagdasig ang among masinati karon niining kabuntagon. Og salamat Lord nga malig-on ang among pagtuo diha kanimo, mas makaila pa mi diha kanimo Ginoo og mahingpit ang among pagsalig diha kanimo o Dios. Salamat kaayo sa tanan nga mga kinabuhi nga niya, sa tanan nga mga kasinatian sa nanglabay rong semana Ginoo, grabing mga kadaugan nga nag-uban gyud kanamo. Ug salamat kaayo Lord sa tanan-tanan nga mga kadaugan imong gipanghimo sa adlaw sa kasaulugan sa among pagpasalamat. Ikaw ang Dios na himo gayod nga nabayaw ining dapita Ginoo, samtang may kapiestahan nga gihimo sa pagpasidungog sa tawong buhi kaniadto. Imong ikaw o Dios naghimog pamaagi nga mababaga na maong gimbuhaton apan ang imong pagpasalamat nga gihalad mismo diha kanimo Ginoo, imong gihimo nga madaugon amahan. Daygon kanamo og pasidunggan niining kabuntagon, ulian kanamo sa pagpasalamat og pasabta kaming tanan sa imong mga mensahe. Mao ni ang among pagpaubos og among mga pag-ampo pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Kitang tanan mo ingon, amen and amen. Magapanglingkod tang tanan, hatagan nato og pinakakusog nga pakpak ang Ginoo mga igsoon. Praise God. So, ang tema sa atong pagtuon karon mga igsoon, ingon diha, knowing, believing, and experiencing the Lord Jesus Christ. Knowing, believing, and experiencing the Lord Jesus Christ. Pagkahibaw siya, saligi siya, sinatia siya, kinsa mao ang Ginoo nga Kristo sa atong kinabuhi mga igsoon. Now, especially sa mga nagdesisyon nga magsugilon sa ilang pagsalig o pagtuo sa Ginoo, dako kayo na nga kalipay gayod sa Dios inyong gihimo mga igsoon. Ingon diha nga samtang nagwali sa si Juan, daw gikumot ang ilang kasing-kasing o niduol sila unsay among buhaton. Og si Juan mingon, hinulsuli ang inyong mga sala og pagpabautismo kamo. No, mo na nga dako kayo to nga kalipay sa Ginoo mga igsoon nga inyong gihimo. So mangayo unya ko sa kompleto jud ninyo nga pangalan tungod kay or sa imong i-appeal nimo imong asawa or kon anak ka ibutang ang pangalan sa imong mama ug papa tungod kay maghimo kog certificate kay arog og mag-abroad ka or asa ka padong magamit nimo na. Ha? Mag-apply ka, pangitaan kag mga ingon ana. Na di ay sindong dare. Init kayo. Praise God. Okay. So, sa makausap pa maayong buntag, dagan kayo mga igsuon nga mga panahon nga daw murat wala nakaila sa Ginoo, murat dili wala nagasalig sa iya ha. Unya, wala na to sinatia kung kinsa siya. Muna kanunay nga nagapang hitabo. Mauna nga, karon nga kabuntagon, gusto ni Lord nga sinati gyud nimo siya. Makaila ka sa iya ha, isinati nimo siya, unya maligon ang imong pagtuo niya. Kay kung kining tulo, mga igsuon do na, kay kulang niini, magka-problema gyud ka, sigurado gyud na. Magka-problema gyud ta ani. In-encounter na to og mga struggle, maka-encounter tag mga kasakit, mga kabugat, mga panghitabo nga dili ka makasabot, mga katalagman, mga kawaladon, mga balatian. Kung ang imong pag-ila sa Ginoo kuwang-kuwang, kung ang imong pagsalig sa Ginoo gabok, sa Tagalog bulok. Oh, tama? Bulok na sa Tagalog. Kana? Oh. Then sa kanang pagsinati nato niya mga igsuon guba, sigurado gyud na nga magka-problema ta ana.
No? Dili lamang kay ikaw, apil ning gawali, alkansi koron ani ko ako'y apil. No? Nga, kitang tanan mga igsuon, moagi gyud tag mga panahon nga daw muratag wa kailas Ginoo. Muratag dili magtotoo, muratag dili wala nagsalig sa iya. Nya daw sige natong nadungog ang iyang mga pulong. Sige nato siyang mabasa nato ang iyang mga pulong. Pero ang pagsinati sa iya maoy kulang sa ato That is why magsugod ta pangaigsuon aron mas maklaro nato masabtan pag-ayong pulong arita sa kaminyoon. Sultian mo nako bisag mag-uyab pa mo 40 ka tuig usa mo nagminyo. Magsugod mo ila-ila human sa inyong kasal. No? Matingan ka manggihatagon man kay ni akong bana oy. Sa uyab pa mi. Maluluyon man kay ni akong asawa sa uyab pa mi. Pero nganong karon? Ingana ha. Unya ni ay conclusion ana. Asa may mauna nato ako ba or akong asawa? No? Asa may mauna nato biya aning kalibutan na mao ni ang tinuod o pinakakamatuoran nga dili pwedeng mabali. Matapos na lang ang atong kinabuhi di paghapon ta magkailhanay sa hingpit. Tinuod dili. Di pa ta magkailhanay sa hingpit. Mismong dila nato lain-laig panglasa. Sakto na sa iya para nimo parat kaayo. No? Atong tutunlan lain-lain. Gusto ka mo inom og dagang tubig siya gamay lang. Gusto kag bugnaw iya ininit. Gusto nimo number 3 electric fan siya palungon. Number 1 ra. Gusto nimo iswing, gusto niya ipundo lang. Gusto nimo moadto ka dito, siya gusto diri spikas. Kay kaniadto uyab pa mo bisag asa magsuportaray man mo. Sige, gusto man nimo diha. Tara, kuyog ta. Nalingaw kayo oy. Sagwa siya nalingaw. Joy. Ha? Tino, Joy? No? Unya pag dadon ka dito pagkaunan manding. Na lami ba? Lami. Ingana na. And then, that is why, muingon ta nga mas nakaila kog ayo ani. Ay, napuli ni million ba? Salamat kayo, Jollibee by Exportion. Salamat, Jake. Jollibee. No? Ay karon mangutana ko ni Karis. Muingon ko ni Karis, Day, unsa may talent sa imong papa? Ambot guro? Hala. Unsa may iyang mga buhiro sa inyo ha? Wa jud ko kahibaw pastor. Unsa may iyang skill? Kamao ba siyang mamanday? Kamao ba siyang mang welding? Kamao ba siyang mang mason? Kamao ba siyang ambot guro pastor? Wa jud ko kahibaw. Ari na pukos asawa mangutana, unsa may kamaong mo drive si Wilson og motor? Ambot pastor. Wa ko kahibaw. Nor, unsa may talent ni Junjun? Wa jud ko kahibaw pastor. Makita mo pangutan-an niya. Ha? Ngayon ko. Ay, Lai. Unsa may talent ni Milyone? Ngayon si Lorelai. Wa ba ako nakailaan na niya, pastor? Kinsa na? Mayon ba ko ni Jun, si Sis Belen ba unsa may iyang paboritong pagkaon? Napangutan alamang pastor. Kay sa unang uyab pa mi, tanang idalit na ko niya, paborito niya. Karon ako idalit niya, hiwian na lang ko. Example na ha? Moingon ko ni Helen, si Junior ba? Makamaotong motaod og wolfan? Nakadungog kong kuryentisyan maghato. Elektrisyan. Moingon kalit si Helen. Mao ba, pastor? Wa ba ko kabantay? Ha?
Kining akong gipangsulti mga igsuon, mauni ang atong kinaiya kung maghisgotag kabahig pag-ila sa Ginoo. That is why may pang mga parot, mga langga, mga nakailag kinsay ga-training nila. Ang mga iro nakaila siya og shabu ang sulod sa package. Ang mga hayop, grabe sila og senses nga makailag yun sila. Naa sila gift of smell nga makailag yun sila kayo. Pero kita mga igsuon libog, bisan sa imong kaugalingon, wa ka nakaila. Wa ka nakailag kinsa ka, tanaw ka sa amin, di na ikaw. Kaya ang imong passion, ang imong makita sa imuha karon, dili original nga ikaw, sino head so head. Klaro dili. Unsay makita, unsay uso, hala suhid. Sa kuko, sa suot, sa buhok, sa ngipon. Moabot ng panahon nga muuso nga way ngipon, murag. To Hermes dito sa gawas og si Arjan. Sa sugot mo ana, muuso na? Nasunod-sunod mo sa uso. So, problema na to, bisan sa atong kaugalingon, wala na ta nakaila. And then, believing yourself nga makaya nimo ang usa ka butang, di ka kaimo ana. And then, experiencing the gift of God, kanang unsay naa nimo. Munang giingon diya sa wali nga, ikaw, gibuhat ni Lord nga makabuhat og dagko kayong mga butang. Pero, gibutangan ka og limit. For example, katong giingon ang motor, makadagan siya 120 per kilometer per hour. Pero inigabot na nimo sa Tagbilaran na nakabutang dito, 20 kilometer per hour. So, 40 na lang, 20 na lang ang imong dagan. Imbis nga, 120 unta ka, ingani sabta. Si Lord nagbutang na to og talent. O kana nga talent, mga igsuon, magdala nimo sa pinakahabog nga dapit. Pero ang problema, limitahan. Malimitahan ka. Murag motor lagi. Nga kaya gyud niya na nga abuton, ing ana siya kakusog, pero malimitahan. Malimitahan. And diyan na nagsugod nga, wala na to na experience ang kaugalingon nga mga gasa nga gipanghatag sa Ginoo sa ato. Bisan kita sa atong kaugalingon, wala na ta nakaila, naglibog na ta, unsa ko buutan ko or badlungon. Unsa ko gwapo maot. Nga tabangan na lang imong kaugalingon, hala pintal, mga triton, panggamiton, para sa nawong. Mga bulkas, unsa na mga boysen, mga di nakakailas imong kaugalingon. So kung kining pag-ila sa katong kaugalingon, pag salig sa kaugalingon nga ang kakayahan nga gihatag sa Ginoo mahimong productive, mahimong mabungahon og kining naang pagsinati mga igsuon, kung naglisod na taan sa atong kaugalingon, how much more sa Dios? Kung naglisod kag ila, naglisod kag salig sa imong kaugalingon, naglisod kag sinati unsay naanay mo diha, then maglisod sab ka ana sa imong isig katawo. Kamong mga anak, dili gyud mo makakumpletong makailag gyud og ayo og kinsa inyong mga ginikanan. Kamong mga ginikanan, dili mo makaila pag ayo kinsa gyud ning inyong mga anak. Kamong mga asawa, di mo kaila og ayo kinsa ang inyong bana. Ang inyong mga bana wa kaila og kinsa mo mga asawa o kamong mga anak. Tungod kay ang mas nakaila lang gyud nato nga perfecto si Jesus Christ. Mao ni nga nangandoy si Lord nga siya maoy atong kanunayong ila-ilahon. Kaysa diyang maila-ila nato ang Ginoo, malikon ang atong pagsalig sa Ginoo, kanunay natong masinati ang iyang gahom. Wa gyud kay kagulan, kabalakan, kalumugan, tumbahan, wala. Kanunay kang hiluna, kanunay kang relax unya. Sa diyang mura kag makafeel kag murag nasakitan, bugatan ka, may mga katalagman, may mga problema, may mga balatin. Inig abot ani mga butanga, mura kag naunsa man ni. Wait sa nang Ginoo. Asa man tong mga bersikulo sa Bible nga nagpaila-ila kinsa si Lord sa akong kinabuhi. Asa man tong mga panghitabo sa Biblia nga nagpalikon sa pagtuo sa mga katawhan. Asa man ning mga panghitabo diha sa Biblia nga mga bakol nakatindog, ang buta nakakita, ang bungol nakadungog. Asa man ni? Kinahanglan nako ning sination.
Kristohanon, simbahan din sa Lourdes, paminaw mo pag-ayo. Kining atong kinabuhi mga igsuon. Nag-memorize nig mga bersikulo, maminaw nig mga pulong sa Ginoo, muawit nig mga pagdayeg. Pero kung ang atong pag-ila sa Ginoo, pagsalig sa Ginoo o pagsinati niya, napakyas ta, sigurado, morarata ni gaduwa sa atong kinabuhi. Morarata pariha rataani kanang naabit ang mga dili magtotoo, walay panahon, dili magahatag og panahon sa Dios. That is why kinahanglan gyud nato siyang mailhan pag-ayo. So una, sa gikinaingon ko na dili pwedeng wa ka kahibaw og unsay talent sa imong igsuon, sa imong mama og papa. May tabo lang na kung naglagyo mo sukad sa pagkabata. Kasi yung papa doy ambot. Ingon man to si mama nga ako kunong papa kay wala kay balog kinsa. O sa may ang talent samot. Sa iyang trabaho samot. Usahay ing ana ta. Pangutanon tag kaila ka sa Lord unsa man siya. So pwede tang mayong nakaila ta gamhanan siya nagbuhat sa langit o sa yuta. Ang pangutana na sinati ba nimo? Kana na. Diha na murag gasabod-sabod na ang imong sinati ha. Then ligon ba ang ato bang pagtuo buhi ni? Tungod kay ningon si Lord sa mga tanan nga mga naayo niya ningon siya naayo ka tungod sa imong pagtuo, naayo ka tungod sa imong pagsalig, naayo ka tungod sa imong pagtuo. So si Lord gusto niyang trabahoon ang ato nga pag-ila niya nga giguba tungod sa pagduha-duha sa sala og sa sala. Gusto ni Lord nga trabahoon og ligunon pandayon ang atong pagsalig, ang pagtuo nato sa iya. Gusto niya nga ang atong pagsinati niya kada adlaw. Susultian ka nako unsaon nato pagsinati ang Ginoo. Una, nigawas kas imong balay. Paggawas nimo sa imong balay, mga kawatana sa kakong tanom. Oh, nakaila kas Ginoo, nakasinati kas Ginoo, naka-experience kas Ginoo. So niadto na kadito sa kalsada na nighawak na kadito mga hilabtanon, mga way mga puangod, dihay ni aging sakyanan na piskan ka og lapok. Gikan sa imong kasungot sa nangilabot sa imong tanom, nasungot na pukas driver, way batasan. Di urag, di edukado. No? Pagsulod nimo sa imong bahay, ang imong anak gadua-dua natagak ang bawl na buak, utro ka. Murag, wa ka kasinati sa Ginoo ba? Wa ka nakaila sa Ginoo. May pamulakaw ko aning balaya malasa ning akong adlaw oy pag-abot nimo sa unahan. Ag imong utang. Wala. Ikaw na nasuko karon paghuwat. Kasi pagtuon nimo na ako ulyanin. Pag-abot pag yun mo dito sa unahan, hapit ka na paakig banakon, malasa naman ang kinabuhi. So, wala kaaning tuloon sa manin, knowing, believing and experiencing the Lord Jesus Christ. Baliko na ito ang storya. O atong ibutang nga ikaw karon nakailan nas Ginoo, nagsalig nas Ginoo, nagsinati kaniya matag adlaw. Paggawas nimo, Lord, nawalag akong tanom Ginoo. Salamat Lord nga na ako mga tanom mudaghan pa ni Lord. Lord, ayaw siluti itong nanguha Ginoo. Salamat Lord nga imo to siyang bag-uhon pod. Pagawas nimo na fix kan ka. Why Lord? Salamat iguro ko na piskan, wa jud ko na dasmagi, wa na disgrasya tong niagi. And pag-abot nimo sa unahan gisingil ka. Hay imong sige lang kay grasya sa Ginoo, maabot akong panalangin, di ko malimot, pasensya sa gamay ha. Sige lang, unahon ka na ko unya. Nga na no? Pag abot ni mo dito, hapit ka na pa Lord, og wala, pag yung ka, Psalms 91, Luke chapter 10, tumban ang bitin nga malala, di maunsa. Lord, imo yung ipakita nga naa ka. Ingon ana. Pero kung wala ka ane, kung wala ta ane, di ko maingong wala ka, wala ta ane. I tell you, sa atong gibasa karon, 3 years ang mga tinunan sa Ginoo, sigig kuyog-kuyog.
Mag-best friend mo? Mo kakailan niya. Tinuod na. Mo po kakailan na. Sigurado. Samot na nang naas imong Facebook, imong gisugot. Dili na iyang profile, nag-alias po dyan nagpangalan. Amanta nakaila ka kayo. And notice, nga ang pabor, kadaugan o panalangin, bunga ni siya sa atong pag-ila, pagsalig o pagsinati sa Diyos, kinsa siya sa atong kinabuhi matag adlaw. Nasabtan ba ni nato? So, sa 3 years nilang kuyog-kuyog ni Jesus, gisulti tanan ni Jesus, sige nilang nadunggan ang tingog ni Jesus. Ako, sultian man ako, billions man yun ang tao sa kalibutan. O niya, i-blindfold ko, mukis tanan ako. Ayaw po, nagbuhata. Example lang, makailadyo ko kinsa akong wife. Ha? Sa smell, palang daan din na pariha. Makailadyo ka, ana. Okay? Oh, Joy, sigurado yung ka, Joy, nga bisan pagdalon ka dito Alaska sa baga kaayo nga ice nga dapit. Nyadagan kayo mga babae mo ingon nimong Joy. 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 Ug naay-laay mo yung Joy. Unsa man ka Joy? Sigurado gyud ko makaila ka ng tinguga Joy. Nganuman, kanunay si Manding nga naa sa sulod sa ilang balay og nasinati niya. Kaila siya ana. Aritas baho, way palabag pahumot. Kaya kung mag-afiksyonado ko, mag-afiksyonado si Giovanni, mag-afiksyonado si Jimboy, libog na kana. Pero ato lang ibutang watay mga pahumot. Normal lang. Sigurado yun nga, kanang ako ang anak o ang akong asaw, kailan na sa akong baho? Ilok. Sige nga. Ba. Dalunggan. Mike na ibungog. Kaila. Bisan magsuon pa mo, di mo parihag baho sa singot. Tama? Grabe si Lord mo decide, no? Imong anak, 11 ka buok, binagsaag simuhot ng ilang. Kene ka, kajuan eh, kajanis, ka-divine, memorize. Tama? Tama? Sa inyong mga buhi, sa inyong balay. Ang mga iro, kailan ninyo? Ug laing tawo o sigon. Ug dagko. No, kailan mo ana? Kailan sila ninyo? And that is why grabing complain ni Lord. Ngano maning ako mga anak, grabing mga panag-awit nilang gihimo sa ako naminaw silang ayo sa ako mga pulong, nagbasa sila sa ako mga pulong, taod-taod na mga katuigang nakiglakaw sila, pagpangalagad mo simba, magpasidungog sa kungalan, pero nganong muragwa pa kailan ako? Sa panahon sa problema, nganong muragwa, nagsalig na ako? Sa panahon sa malisod nga mga panghitabo, nganong muwa ko sinatia ang akong kamaayo? And usa sa pinakadakong babag, mga igsuon nga wala ta nakaila sa Dios, wala nahingpit ang atong pagsalig sa Ginoo ug wala nato siya sinatia, kining kanunay tang nagtan-aw sa mga negatibong butang. Hapit ka na dasmagi sa sakyanan, sagit and kaanimaw kang animaw kay may L sa Bohol. Way batasan! Muaten pa kong kasal! Nalapukan ko. Ingana. Wala man ta nakaila, wala man ta nagsalig, wala man ta nagtuo. Kay bisan pa untang napiskan kag lapok, nahugawan ka, muingon ka, Lord, wag gyud ko nadasmagi, protection gyud to nimo Ginoo. Gamay lang gyud naliso pag yung gamay ang manubila kay ug wala na maurag. Ilubong ko kadlawon kay COVID ron. We see? Now, munang ningon si Lord, arise. Asa man ka?
Mubangon ka gikan sa imong pagkawala nag-ila niya. He said, arise. Mubangon ka gikan sa imong pagkadili masinaligon niya. And he said, experience. Mubangon ka og sination nimo siya gikan ka sa imuhang pagkawalay kasinatian sa Dios. E nang ato ang mga una-una mga igsuon, abi nato ang tanan kanang mga bunga lamang sa atong mga kahago, mga wala na ang Diyos. Naagyod ang Diyos sa kanunay. Gatuo ka, pastor, makaambak kag makalikay atong kobra o wa ang Ginoo. Kasi may mo, tukmod ni mo diyang lukso na, kaya na siya. Hello? No? Muna gani nga, ako na nga encourage sa kada usa nato bisan sa akong kaugalingon. Ako mismo sa akong kaugalingon, wala ko. Di ko moingong nakaila ko nako. I tell you, every year dunay dili mo ubos og 5,000 ka mga pastor ang nihunong sa pagpangalagad. Tungod kay wala nila nakayanan ang bigat. And ako wala ko nakaila sa akong kaugalingon unsa unya ko sumaabot. That is why need nako nga mas mailhan nako ang Ginoo, mas maligon ang akong salig niya og matag adlaw sination nako siya. Now I tell you, sa John chapter 10 ingon si Lord, ang akong karnero kailas akong tingog. Di ba? Amen? Now, sa atong gibasa karon Luke chapter 24, kining mga tinun-an ni Ginoong Hesus. Sa iya ng pagkabanhawa na kailan niya. Ayo. Hello? Naglakaw sila padung sa Imayos, duha ka buok. Dili ni apil sa 12 ha. But apil ning nagkuyog-kuyog, wa ni apil sa 12. Naglakaw sila padung sa Imayos mga igsuon. Ningon diha, sa maong adlaw duha sa mga sumusunod or tinun-an ni Jesus. By the way, tinun-an ta sa Ginoo, amen. Si Ginoong Jesus, ang iyang gipakita o gipanulti niya sa iyang mga tinun-an ingon diha dunay gahom. Unya gipakita po niya sa buhat. Munang honest kayo kung musulti sa imuha, ang Lord ray makahimo ana. Kining naa sa inyong atubangan matagak ni. Mapukan. Luya ni, makasa, kapandulan ni. Mao nga bisan na mga panahon nga murag makaingon ka nga glory to God. Wala ka ba? Glory to God. Pero dunay mga kahigayunan nga mosulti ka glory to God pero imong kasing-kasing nalipay sa dihang gi-appreciate ka, gipasidunggan ka. Diba tama? Many times nga nasinati nako na. Nga maunay nagpabugat kaayo nga murag nag-guilty ko nga murag That is why lami kayong maminaw kaaning mga karaan ng mga nanigulang diha sa buluhaton sa Ginoo, mga taas na kasinatian di nanigulang, grabe mo nang nigulang oy. Taas kasinatian diha sa Ginoo kay makaingon gyud kang wa jud tay ato. Amen. Wa tay ato. Pahawamon kag puy-anan, pahawamon kag sakyanan, pahuwam ra tanan. Pahawamon yuta. O di ni atong yuta ha? Wa ni nakapangalan nimo og nako. So, pahuwam ratanan. Nya mas masabta na to na nga ingong gipahuwam. Kaya nga no, bisan si Ginoong Jesus ang iyang lubnganan hinuwaman. Buot gipasabot nga di ta taga dinhi aning yutaa. Amen? O, padayonon sa nato. Ningon diha. So, mga 11 ka kilometro gikan sa Jerusalem. So, layo-layo pa ang ilang lakaw, no? Unya, ningon diha, naghisgot sila may tungod sa tanang mga butangan na hitabo. So, grabihan no. Ilang hisgutan? Grabe no. Abi nato. Kaya kini mga una-una sa mga tinun-an ni Jesus, abi nila inig-abot panahon, mahimong literal nga hari si Jesus, maghari siya sa Israel, pildihon niya sa gubat ang tanang mga kanasuran, especially ang Roma nga daog-daog sa mga Hudiyo aning kapanahonan. Pero ang naitabo, hinuon namatay. Wala sila nakasabot nga ang kingdom ni Lord dili literal nga makita nimo, kundi kinatibukan langit ug yuta.
Abi nila og inikamatay niya mabanaw siya mulingkod sa trono sa Israel. Tigumon ang tanang nga mga Israelitang able nga mugunit og espada og pana unya makigubat sa maong nasod luwason ang mga Israelita og mas mahimong gamhanan ang maong nasod sa Israel og kini nga Jesus may maghari. Pero baliktad ang nahitabo. That is why naglakaw sila nga walay paglaom. Human sa pangitabo nga si Jesus nalansang sa krus ug namatay, pildi na ang tanang pagpakasala. Pero ang mga tao ngayong gibayran sa ilang mga pagpakasala, nga midaog na batok sa gubat sa sala, daw walay mga paglaom samtang na nagpadayon sa ilang mga lakaw. Ikaw ug ako, kung wata kayo nakailas sa Ginoo, dili ligo ng atong pagsalig, jutay tagkasinatian niya, maglakaw ta ibabaw yuta nga daw wala nakailas Ginoo. And that is why ni si Lord nipakita sa ilaha og nikuyog. Ningon diha pagsulti sa verse 15, samtang nagsultihanay sila miduol si Jesus og mikuyog nila. Amen. Lami kayo mga igsoon. Ako sa una, kanang di pa ko Kristohanon, moingon jo kong mag-alanganin jo ning akong itsura, no? Especially gabata kong rejected and gibuli. Sa mga school, ginabuli ko kay way baon mo eskwela, way ilis. Kasulay mo eskwela wa gani mo ga-brief. Sanina ramog sinina sa imong papa kay taas. Mura kag si Jesus Christ. Mura kag Hudiyo. Hello? Kasulay mo ana? Ingana mga igsuon niya, kupras. Mga kag kupra, kauno nimo sa eskwelahan. Nya bulihon ka sa mga classmate. Gikan pa, diker, naman na yung mga gagmay nga bangko, taglima ka bangko ang ilahang i-file. Unya ato sila maglingkod while magklase. Unya kung muingon na nga mong teacher, tagahay ko sa kabangko, si katubig, manghilak sila. So muingon na lang nga mong teacher, katubig, sit down na lang sa floor. Panyo sa among teacher, iyang ibuklad sa floor. You see? And up to na high school, abot o college, nanon ringing ane. Even sa community nga mga Christian na bulig yapon. And that is why training da ito ni Lord. Ang yawa ko so kay mangbuli sa tong kinabuhi, wala na, di na siya mudaog nga naman, diha na tayo. You know what? Ang pinakaligon nga pundasyon to avoid casualty. When we say casualty, as I said, ang every year dili mo ubos sa 5,000 ang mga pastor nga namiya sa pagpangalagad, na narbaho na lang kay gutom, kapoy, tabunag, problema, burnout. Ingana mga igsoon. So to avoid casualty is this. Siguroon ni Lord nga gikan sa imong pagkabata, puno kas tanang kasakit. Puno kas tanang pag-reject, tanan nga mga kabugal, tanan nga kalisod, tanan nga kagutom, ipasinati nimo na niya aron inig-abot panahon nga gamiton ka, diha na. Bata pa ko ani, na-train ako ni, wa pa ko'y Ginoo ato. Bata pa ko ani, nagian ako ni, wa pa ko'y Ginoo ato. Karon nanay Ginoo, bahala na ka Lord. Kaysa sa imong pagkabata, ginapabebe kanunay. Sakto bitaw nga itong mga bata, inigsugod na nila, makaabot na itong halingan, tudluan naglungag, tudluan naglaba, bahala dili kayo hinlo. Sige, ihayahay na anak. O, pasuota siya, hugaw. Kay sa sunod, mama, hugaw, lagi to ko ilaban. Sa sunod, nak, ayuhan na ha. Tulo ka oras ni mong kuso, haron, 5 na, nak. Ay, nga na, tudluan dyan na ni mo. Like Joseph, for 13 years, grabing kapaitan ang iyang giyagyan. Pero sa diyang nahimo na siyang governor, pertinggaanan niya ang trabaho. Di naman siya ma-discourage. Kay ni-graduate na siya, di na po siya mabugatan, kay tanang kabugat yan ang giyagyan. Di na po siya magabok, kay gabok siya nagagikan. Sa ato nga kinabuhi, mausad ni. Padayunon sa nato, ingon diha. Unya may ingon si Jesus, unsa ba inyong gipanagsultian samtang naglakaw kamo? Sa may inyong gisgutan diha ha? O sa may inyong gipanagsultian? Samtang naglakaw kamo sa wala pa mo natulog sa muna yung mga igsuon. Unya ningon diha pagsulti, mihunong sila nga subo ang panagway. Oh no! Gipakamat yan sa Ginoo, giluwas sa Ginoo, na nagpanaw, nagsubo ang mga panagway. Kanang naas imong tapad na si mong likod, inang smile ko no. Ano kung kang makakita na ako magsubo imong panagway?
Oh, ni ana puning mangigo. Ni ana pudning. Oh, sige. Oh, aritas verse 17. Mingon si Jesus kanila ang sabay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw sila mihunong sila nga subo ang panagway. So, sa ilang paghunong ningon diha og ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya. Ikaw ra siguro'y bisita sa Jerusalem nga wala may balo sa tanan nga mga nahitabo dito niining pipila ka adlaw nga milabay. Hala ka? Si Jesus ilang giingnan ba? Ikaw ra gore wa kahibalo. Sa ato pagkatanaw sila ni Jesus, nagsulti na si Jesus. Wag yun sila kaila kinsa ni ilang gitanaw, wag yun sila kaila sa tingog. In fact, for 3 years kuyog nila kanunay. Kano sa man ta nagsugod pangalagan sa Ginoo nganong hangtod karon murag wata gyapon na kaila niya. And then ningon diha pagsulti mga igsuon sa verse 19, unsa mang mga hitabua nangutana siya. Grabe ang Ginoo no. Di gyud mo ingon ang Ginoo, paghila mo diha. Unsa wa kay balawa mo kailan ako panglaparuhon naman mo. Di nga ang Ginoo. Bapampaubsanon siya nangutana siya. Ningon diha pagsulti unsa man nga mga hitabua. Usa siya ka propeta. Mitubag sila usa siya ka propeta nga gamhanan sa pulong ug sa buhat at ubangan sa Dios ug sa tanang mga tawo. Usahay kami, ako pastor. Na mga panahon nga power kayo ang word nga atong isulti pero ayaw kag expect nga ana pud ka power akong buhat kay mapandol lagi ka. Nakasinabot bata ana. Kay maghisgot na lamang tag pagpaubos ani mga igsuon murag ako mismo sa akong kaugalingon perting kulanga pa ni. Grabe, kuwang jud kaayo pa. Inya ningon pag yun diha pagsulti. Ang mga kadagkuan sa mga pare o ang mga pangulo, mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon o gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo na. Yun bang parang 3 days na lawang nangyari? Anyari. Unya niya apay lain ingon pag yun diha nga. Nawala pag yun siya dito sa lubnganan. Grabe, wag na sila paglaom no. Wag agawag dulaan no. Murag wa jud sila paglaom. Nga nagani nila kuyog na ikaw kako kanunay ratang bugat, kasakitan, problema, balatian, wala na to gyaktalis nga naa si Lord atong kuyog. Muna usahay, hinluan na, siligan na, ipadapli na, kay niya ang ginuuban nato, mauwaw po tano. Di ba di epok na ang mayor mo bisita sa inyong balay, di ba di ay tanang gamit nga naa sa sala, sa libay, sa kwarto. Nagsagol na dito ang takuri, ang hanger, ang plansahon, ang tsinelas, ang sandal, ang gasagol sa kwarto. Kay mo bisita ang mayor. Pero usahay sa atong sulod, sa atong panimalay, dinhi sa sulod sa church, sa atong kaugalingon, wala na ito, ilhang ang Diyos nag-uban na ito. That is why, bisag unsa nalay ato ipangsulti, bisag unsa nalay atong buhaton, maglibog ko. Ang buhutan kay ka manultig nas, pastor. Anong buhutan kay kung musultig na aka? Pero kung wala diha ng tawo, nganong makasulti tag, di maayo. Tungod kay, mas nagtawod ta o mas nagrespeto sa tawo kaysa sa Diyos. Tama? Kaya ang Ginoo ningon man siya, mag-uban ako kaninyo antos katapusan sa kalibutan. Bisan ako karon na ang Ginoo nato, di ba? Amen. Di na to ipasa-pasa. Ngayon kang mandeng na si Lord nimo. Ngayon pos mandeng. Manaapod nimo pastor. Si Lord niya sa atong kasing-kasing. Kay kung wala, di pataiyas Ginoo. Amen? Wag yun sila kaila, kinsa na ilang kuyog, nanguwad ag paglaom. So, ningon pag yun diya pagsulti. Ang pipila ka mga babae, padayon sila ha, nga misumbong. Ang pipila ka mga babae, nga kauban, nagpakurat ka na mo, nangadlawon sila, pag-adto sa lubnganan, apan, wala nila hikap lagi dito ang iyang lawas. Og namalik sila, og nanugilon, nga nakita kuno nila ang pananawon diin,
may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Pipila sa among mga kauban nangadtos lubnganan og nakaplagan nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babae apan wala sila makakita kaniya. So wa na sila paglaom. Ang ilang gisultian, no? Kabantay ka anang nakas imong atubangan ba? Sulti si Darwin nako, sulti si Darwin ni Giovanni. Giovanni, kabalo ka, bright kaayo tong naa sa bayso, kinagrabihan og talent kanang mukanta to nga mga mudag-o mukalit. No, grabe niyang explain ba? Nga grabe kay talent unya bright pa jud kaayo. Excellent sa tanan nga mga subject, grabe jud siya. Nga kabalo si Marvin, nga ang iyang gisultian, mao ang iyang gihisgutan. Di ba? Kini sila kasi gigyaw-yaw kabahin sa Ginoo, ilang gisugin lang ng Ginoo. No? Wa sila kabalo nga na, gakuyog na nila. Wala man lang nakarecognize sa tingog. Ay nalaghisguti ang baho sa singot. Huwag ako makaila, siguro mo na ako, no? Uwaw kay ko atong naghatod ko sa mga bangko nilang Ma'am Elen. Asa, Ma'am Berry to? Kay wa ko'y ligo. Unya, basta rabag di ko maligo, murag, grabig dihog yun. So wa na ko ni sulod dito sa office. Ako'y tighakot kutob ko sa pultahan. Unya, ang mga bata may tighatod. Tagtulo lang. Ayaw ko na, gulpiha. Na, si Rachel tigpanaog atong truck. Grabe. Imbis wa sila makaila. Muna ito'y baho ni pastor. Okay, siya padayon sa taha. Padungungan ko ni pastor ako kaligo ron. Parihata. So, and then ingon ang verse 25. Unya, miingon si Jesus kanina, pagkabuang gayon ninyo. Ingon siya, you foolish people. Kanang word nga pagkabuang pagkawalay alamag. Wala nakaila, wala nagsalig, wala nakasinati. Di ba? Muna ningon diyang pagkabuang, kay kining word nga pagkabuang maigsuon. Dili naman ni kay usara ka pinulungan nga kung imong samton, nagsige na lang magsubay sa kalsada o panguhag kuto, unya wanay ilis-ilis, mura nagsiadan, high-tech lagamay kay panapton ng suot. Sindol-sindol sa lata. Murag-mura niya itong nasabtan. Pero sultihan ka na ko, ang word nga pagkabuang, it means pagkaway alamag, pagkadili matinuohon, wala nakaila, walay kasinatian. No, sahay, kini nga word nga pagkabuang mo fit sa ato akong madinawaton ta, amen? Oy, pastor, ingon ba yung Mateo 5, ngang musultig buang, maimperno, si Jesus ni Sultiman. Di, kanang manghingalan kag buang imong hukman, ang tawo nga ingana ka. Kana mo'y sala. Pero mamadlong na ganit, ha? Pulong. Ingo si Lord, pagkabuang gayon ninyo. Pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisultis mga propeta. Sumurag, paisa-isa si Lord. Nganong wa man yung mo'y alamag, nganong wa man yung mo'y kasinatian. Di maihap nga milagro, way libro nga walay luna sa kalibutan, kabutangan sa mga libro kung isulat pa ang akong mga gipambuhat nga inyo mismong nakita kay kuyog-kuyog mo na ako for 3 years pero nganong wa man mo'y kasinatian, nganong wa gyapon mo na kailangan, nganong wa gyapon mo nagsalig na ako. Muna yang ipasabot. Kinagrabihan eh. Unya ningon siya nga ang pagkadugay man ninyong mutuo sa mga gisultis propeta. Sa wa pa ko ni anhi ng himog mga milagro. Doon na na'y propesya may tungod ako. O ang propesya ni ani na'y tabo na, gi-perform na ko ang tanan nilang gisulti. Nahitabo ng tanan, nisulting mamatay o magantos, namatay na, nisulting mabanhaw, nabanhaw na, wag yapon kaila. Murag kung ikaw ang Ginoo ani mo, wad na kagpailob. Mayon ka. 1 + 1, kalot rang bata.
binisayo na nimo usa, dugangag usa. Nga, kulang matag pailob. So mo action isog na to ng usa, dugangag usa. Kalot gyapon siya. And then imo nang tanan. 1 plus 1 equals 2. Pila ni? Ihapa. 1, 2. Okay. 1 plus 1. Kalot ra gyapong bata. Whew. Stress kayo. Ingana ang Ginoo. Grabe na niyang paila-ilas yung kaugalingon. Wag hapon siya na ilhi. Kabantay ka nang grabe ni mong pasabot, grabe ni mong explain, pero pag exam 0, Ma'am Ellen, ang akong exam, dili gyud ko mo exam nga dili sigurado gyud na 3 weeks paibaw-on ako silang exam tama ni ang manggawas. Mauna nga inig exam mo bagsak pa jud ko grabe sunguton kog taman. Ako yung ingno ng mga Bible student, see you next semester. Mauni ang mugawas, mauni ang mga answer. Usahay pag jud gani magbinotsok na lang ko ba? Kay magsige nagyangot pangitag tike bisag way tike. Kaya nang gabi pa nagtuon no pagkaugma ng exam, inom pagkape sa gulag kubra, bisa pagpagpapaak kag kubra. Kung 3 weeks giila-ila na untadaan nimo ang formula giunsa, sayo na kayo. Ila-ilahon daan nimo. Ako mga igsoon di ko kailaan ang naang naay drawing na ay mga litra na pag yung number. Ilang hingalan mga square mga na x sub 3 plus y sub 1 equals y na subtan. May mga drawing, may mga litra, gisagol na, di ko kailaan na. Nga naman, relate ko sa ako nga, kung unsay imong field, dihan na lang nimo na i-master. Kaya kung dili nimo na, wapagay nimo na master ang usa mo, master na kasuban, ang tawag nimo wakat o way nakatunan. Puro tilaw, tilaw. No? Sulay kag atog buffet, tilaw ra, Because ba, Para ba jud gagamit og iyang kutsara? Itong mga serving spoon pag gipang gamit. Pagkabot sa unaan, inom og juice, ding inom og tubig, ding niuli. Ni bayad og 450. Puro tilaw-tilaw. Ila-ilahon nimo og ayo. Di ba? Mga batanon, bisan pagpili nato sa itong mahimong partners, kinabuhi, ila-ila. And in fact, mag-uyab lagi mo 20 years, 3% pas iyang kinaiya imong nailan. 3%. This afternoon, supposedly, na ay kuan sa mangga. Youth Jam. Nga gi-invite ta dito nga mo speak. Ang title kay Kristiyanong in Love. Gahuna-huna na dyan ko bantay na makanaog ko ma-in love. Mandiyan mo ba? Magdalam dyan kong bakos. Ingon baya, ang imong pulong o Diyos mo ang bunal. No? Kristiyanong in love. Kabalo mo kisa ng mga Kristiyanong in love, madasig og simba kay naa siya. Pero pag wala siya, di kadungog sa pulong sa Ginoo, bisag ni buto ng liog ni pastor. Mga Kristiyanong in love. Nya magbulag na alahigon si Lord. Di na kunuhay mo simba, mo backslide na kunuhay. Nya sa kadaghang igalampo, maapil pakas igampo. Mga igsuon, permitting naturon tong iampo si tingalan ni mo day? Si Ara. Kay murag naluya siya. Sa day problema. Ambot lang. Hala oy. Alahigon ang Ginoo. Labong bitaw si Lord, kung imo siyang ila-ilahon pag-una, diha ka mo salig niya, siya ang imong sination, di ka mapakyas. In fact, talikdan nimo si Lord kay date ninyo ron. Panahon ning magila-ila mi pastor. Lisod ba ya og DSLR? Sa to? DSLR. Ha? LDR. Long distance relationship. Oh.
Diha ka na sayop nga naman. Ngayon pastor, siya nagyon, nakaila nagyon ko niya. Pag-abot sa panahon, kung si Lord pa lang tayo imong ila-ila, di sigurado, aritas believing. Kanang musalig kag-ayo ana nga tawo. Musalig kag-ayo aning gayaw-yaw. Musalig kag-ayo na nas imong likod pag-abot sa panahon. Di ikaw maoy gapanday sa imong pagsalig ng tawhana, pag-abot sa panahon, ikaw ra po'y maghinahinay guba. Unya mo konklusyon na dayon kag sukad karon. Paingon-ingon pa siya nga, doon na pabay-babaying kasaligan. Pero giduwa-duwaan lang niya ang akong gugma. Gihatag na nako ang tanan. Kaayo ni mong bato ang microphone. Agoy hinungdan. So ayaw ihatag imong pagsalig. Si Lord ba? Testingin agad si Lord. Kay siya mo inaay saad sa gugma nga dili mayapgi kan Genesis abot Revelation. Saad sa gugma. Ingon pa siya, una siya tanan. O ang tanan igadugang ra. No? Muna mga babae ayaw mo og kasakit og ingnon mong kabalo ka, pakapin ragyog ka. Hala, ayaw kasakit. Masakitan po kag inon kang pakapin ra ka. Nga mo na biblical man na. Mateo 6:33. Una tanan ang pagpangita ang gingarian sa Dios ug ang pagkamatarong ang tanan ipakapin na lang. So ayaw kaguol og moingon ng imuhang kabalo ka, pakapin na lang ka. Walang hiya ka? Ayaw taka-taka og salig. O, salig ka sa imong kwarta? Ini kawala sa imong kwarta, makaingon gyud kang kasauna. Usa ka kilong bugas, 1 pesos og 50 centavo ra. O gasalig sa kwarta. Magsalig kas Ginoo bisan pagpila ng kilos bugas. Si Lord na ibahala. Hello? Kanunay ta nga matagak mga igsuon sa grabe kayong mga maka-confuse kayo, dili na ka makasabot. Nga naman, ang atong nga trust, naa sa atong kaugalingon, naa sa atong isigkatawo, ang atong pag-ila, giila nato atong kaugalingon, miila ta sa atong isigkatawo, ang atong pagsinati, gisinati nato kinsata, gisinati na nato ang atong isigkatawo, pero wala nato sinatia kinsa ang Dios. Mao bitang sultian ka, tinuod ang ilang giingon nga no man is an island. Daghang tao pero daw mura lang ikaw usa. Many times moingon ko sa ako nga wife, kumusta ako ba? Okay raman ka. Wa pa nang kumusta, okay na kuno ko. Nga naman, yes, na si Lord nga imong kasumbungan, pero lami, guputong na ay, nas palibot ni mong musulti, di ba? Musta ako ba? Naunsa day ka? Nakabati, lagi ko murag daghan, kayong dago, mutugsok, ani nga ko ang kasing-kasing yung murag, huwag di ka ginhawa. Ano day ka? Bisan pagdaghan sa pangutana, di hapon Bisan pag ako pong isulti ko sa gibati, lahi magutong ang imong gibati, imong ihatag niya. Di ba? Si Hosea, parang makasabot gyud si Hosea kung sa gibati sa Ginoo. Iyang gihimo nga si Hosea maminyo og prostitute, unya bulagan siya. Magminyo na pagbalik niya, bulagan na po siya, mubalik na po niya, bulagan na po siya. And then, usa siya gigamit sa Ginoo. And then, ingon ang Ginoo, Hosea, ingana kasakit ang akong gibati, nga ang akong katawhan nga maong Israelita daw akong pangasaunon. Pero kanunay nila nang gibuhat na ako, mubalik ra sila nako og naay panginahanglanon. Musulti lang sila nako og naay panginahanglanon. Pero kung na sila sa maayong kaimtang, na nila panalangin, musimba sila laing Diyos, ila ko talikdan. Maupod ni karon. That is why si Hosea isog kayong nagwali, kay tinuod ang iyang kasinatian. Ikaw ug ako mga igsoon, firm ka nga
mupaambit sa imong kasinatian kung tinuod na. In fact, kung na mga testimony ginamagama, makarealize tang, marag ka na marag ginama na eh. O moingon ko ninyo ron nakapatay kung tiger dito sa likod Bikyo. Mutuo mo? Na ay mga testimony nga walay tinuod nga gahom. Nga naman ginama. Nya may pag close my heart. Kapatay yugog. Tiger likod anang galerya. Do you think mutuo ka ing anak kadali? Oh. Mandeng. Di nas Mandeng. Sige lang si Mandeng. Siya maganas tubangan. Patubangan mo ba? Oh, Ate Ines. Nay, maingon dito. Ayo. Pag-abri ni mo, waka kailas tawo. Unya kalit siya mayong ma'am, mayong hapon. Akong anak na sa ospital, pahulama ko, 20 mil. Hatag ka dayon, Ate Ines? Hala, buutan si Ate Ines. Muhatag. Si Pastor Dili. Nga naman, wala ka nakaila, kinsa na siya. In other words, kung wala kayo ka nakaila ng tawana, di ka basta-bastang mosalig. Akala ko ba ganun siya? Akala ko ba ganyan siya? Ingon pa to sa kanta, sa kalibutan, daming namatay. Sa maling akala. Sige ra kag akala nga naay Bibliyang sigurado. And so padayonon nato mga igsoon. Ningon pag yun diha pagsulti hain na ka Pastor Jonas, liyuan na nimo giadtuan. Sa 27 og gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan. Sugod sa basahon nga gisulat ni Moses hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Nga balo kag nganong si Jesus wala dayon siya mikayab sa langit, nipabilin pa siya og 40 days. Kay dugangan pa niya pagpasabot, human niya buhaton ang pagpalansang o pagpakamatay. Iyang klaruhon pagpasabot. So mas klaro na karon kay nahitabo naman, amen ba? So iyan na pong gibalik og pasabot nila. Sa verse 28 niya atong tungura doon na sila sa balangay nga ilang atuan og daw nagpasabot si Jesus nga mupadayon lang siya sa unahan. Apan giawiran nila siya og giingnan, anhilang ta mamahulay kay hapit na mo gabi. Wow. So siyempre gahuna-huna tingali ni sila nga. Kay you know what, sa Israel sa kapanahunan mga igsoon, bisan mga lalaki pangripon sa mga lalaki. Nahitabo ni sa Book of Judges. Nga bisan ang pare, ang asawa sa pare, sa Libita mga igsoon, tagod-tagod niya, gichap-chap niya. Kaya nga naman, grabing imoralidad. Kung bisita ka, maramanig mo ato kag Saudi mga igsoon nga, or asa ng mga dapit nga, ugwa kay di ka magtabon, maripan juga dito. Bisa pag lalaki ka. So mo ni nga ilang giingnan si Jesus, ayaw lag padayon kay mo gabi na. In other words, pwedeng nagpakabana sila nga madisgrasya ka sa unahan. Pero sapagkat tinuod lang paminaw pag-ayo. Kung atong balihon ni, nga gisulti din ni mga igsuon, ayaw og lakaw kay mo gabi na, kitay mamiligro sa panahon sa kagabion, sa panahon sa problema, sa panahon sa katalagman, sa panahon sa kasakit, kung ang Ginoo wala diri sa atong duol. Munang ing na si Lord ayaw palayo, ayaw ko biyae. Na ato pang awit nang ingon, ayaw ako isalikway. Di ba? And then ingon diha busami padayon, siya og nagpabilin uban kanila sa ila ng pagpanihapon, gikuha niya ang panog. Gipanalanginan kini, unya gipikas-pikas og gihatag nila, saro naman sad. Ang nawong wag yun mo nakaila, ang iyang tingog wag yun mo nakaila, karon ang iyang usual, ang kanunay niyang buhaton, pagpikas-pikas o pasalamatan o sa ipanghatag, wag gyapon mo nakaila niya. Pero ang iyang mga tinunan, mga igsuon, wala gyud. Munang niingon diha, ang mga karnero, bungol sila, hanap ang ilang panglantaw. Bantay mo karnero, mga igsuon nga, nigmulabang siya sa kalsada, bisan pag kusog kayo ang busina sa imong truck. Pam! Pam! Gasigirag usap-usap na ilang gikaon. Wa ako kadungog na naigabusina.
Pero kabalo mo kung sa'y amazing sa mga karnero? Bisag bungol siya, pero ang iyang magbalantay, kaila siya o makadungog yun siya. In other words, baliwala niya ang tanang sounds. Pero ang matingog ras iyang magbalantay, maura iyang nailhan. Pero sila, wag gyapon kaila, oy. Wag gyapon kaila. Wag kita mga ginikanan akong anak, mutubo na, wag ko kaila anak, ug unsa na siya. No? Ang papa maghilak merong magtagbo, magstoryahanay me. Ngayon ko sige kung ingon papa ayon ang sige huna-huna ato pa. Ang mga nang labay ngano man. Ihukot pa man miniyag kadina. Hukdan kadina na mong tiil bitayon aning sablayan. Unya ang among likod ray gadapat sa katre. Unya bunalan migtaman nga kanang maupos, that is why muraga mga kaning ay bayabas mga upos gina to pa reserba. Kay di mi hukot daan, managan me. Sunod adlaw pa kanamo makitaan. No? Unya ako sa daato mura kog nagtanom og dumot sa kong papa, pero na-realize na ako training da ito karon naay mga afflictions atong kinabuhi. Sanay na. Giingnan ko ni Lord na daan anak sa bata pa ko. No? Mag-istorya mi karon ni papa hangtod karon sige ra dayon pangayog sure. Ngano man, wala siya kahibaw nga katong iyang ihukot og kadina iyang bunalan og taman, pastor niya karon. Pastor niya. Pastor Nick. Ako si Pastor Mars. Kanagod si Pastor Mars, di halos kada adlaw jud nang kastiguon sa among papa. Kay mura na siya, that is why palangga gyud kay nako na. Di lang ko ka-express. Kay mura ko kanang akong manghod kres Pastor Mas sige jud nang kastiguon nga naman. Mga wala ang mga bunglay, mga wala ang mga gabas, mga wala ang mga gamit. Imagine bayi siya, how ka magduwa siya ana? Pero siya ay among pasangilan parang dili mi bunawan ni Papa. Nya kay siya di man manalipod siyang kaugalingon, dilipod mo try og insist nga wala lagi ko. Ato gani ko sa silingan, wa ko niuli ani. Ako pa'y pasanginlan. Igo rang ingon wala ko nagilabot. Bunala na siyang taman. Tabangin yung pangita. Then nakaplaga na. Sa sunod na po siya mabunalan. And that is why, kining mga kanunang bunawan ni Papa o di manawag sa iya hilak yang kasing-kasing. Hopefully nanay biyahe sa January. Og nanay baksin, ako yung unang magpabaksin kay og makadaot ayaw mag-apil. Sa ngipon kay bulahan og nay sakit. Ano po kang magpabakuna wa kay sakit? Naunsa po. Ha? Makakabalo inigbak bakuna diha 40 na lang kakutob. Kaya na sila'y planong pamuban ang mamatay ang katunga sa nagpuyos kalibutan or 1/3. Kopyahon nila ang nahitabo nga dito sa gingarian sa langit, gilabay ang 1/3. Wag yun sila nakatilaw. Wala sila nakasinati. Din ingon diha pagsulti nga sa verse 31, sa 30 ningon siya, sa ila ng pagpanihapon, mo na to, nagpasalamat siya, gipikas-pikas, gipakaon niya. Verse 31, diha nabuka ang ilang mata og nakaila sila kaniya apan nahanaw na siya. Unsabay gipasabot sa pag-ingong gibuka ang mata. Gapasabot bang gapiyong sila way nagpanaw? Dili. Kang moingon ka diring nabuka ang mata, it means nabuka ang mata sa kamatuoran. Nibangon gikan sa kangitngit. Gikan sa walay kay balo hangtod nga nakaila. Gikan sa pagkawalay pagsalig hangtod nga nisalig. Sa walay pagkasinatian hangtod nga nakasinati. Maunay buot gipasabot sa gipabuka ang mata. I pray, Lord Jesus, pabuka ang akong mata ug ang tanan nga nakadungog ani nga tingog. Dagan kayo paghimuon si Lord. Pero kita magpatulog-tulog, kita magpabuta-buta. Sa verse 32, naging nanay sila, kay nawala naman si Jesus. Dili ba? Ingon sa may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing. Ang iyahang pagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan, samtang nagsulti siya.
Notice nga, ang gisulti sa usa ka tawo mahinumduman nimo kung wala na siya. Mga anak, ang gisulti sa inyong ginikanan, mahinumduman ninyong bililhon di ka ito kung wala na sila. In fact, sa dihang pukawon mi sa among mamagbunal, gimingaw ko ato. Indutag na ay mamukaw na ko dring mamunal nga mao ang tingog. Kay usahay og wala na diha, usa pa ka makahuna-huna mga igsuon. Usahay og wala na diha, usa pa ka mayong among papa, si mama sa una. Munang kamo nga mga anak, usahay tungod sa atong pagkabadlungon, malatusan ta. Madapatan ta sa atong ginikanan. Dawatan ninyo na. O pasalamat mo sa inyong mga ginikanan. Kay moabot ang panahon, mingawon mo anang ilang gihimo. Nga mo ingon mo, nagpakabana man na ito siya nako, nakatiman man na ito siya nako. Mauda ito, ngayon akong ingatuhon, mauda itong latuson ko niya, mauda itong kasapan ko niya, mauda itong singkahan ko niya. Kaya kung wala pa unta to, wadyo ko'y makatunan karon. Ingon sila pagsulti, bay, di ba bay, katong naglakaw pata, samtang nagsulti siya, murag na ay kalayo nga nasa tong kasing-kasing, pero wala na to gitagad ang mga pulong sa Ginoo wal na minaw pata, tungod kay wala pa niabot ang grabing kasinatian, pero inigabot sa grabing kasinatian, usa pa ta mayon, bay, di ba giwali man to ni? Di ba mao man ni giwali? Sultian mo na ko, kanang nasa imong atubangan, nasa imong likod, nasa imong tapat. Kitang tanan, pwede ganitang gamiton nga suwayon sa usag-usa. O niya kisulti na daan, giwali ng daan. That is why kanunay si Lord, nagadasig ka na to, nga diha sa Ginoo, mga igsuon, gunit. Gunit, yun ta. Padayuno na to, ningon pag yuda, pagsulti. Nanindog dayon sila og namalik sa Jerusalem diin nakaplagan nila ang 11 katinunan og ang uban nga nagkatigom nga nagingon tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo nagpakita siya kang Simeon unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan og ang pagkailan nila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa tinapay ari sa nako tan-aw tanan. So kining knowing the Lord, believing the Lord, experiencing the Lord, pag naan na ninimo, dili nakakapuggang manugilon. Tama? Sa diha, mga igsuon nga nauabli na ilang mata, nakaila na sila sa Ginoo, nahingpit ang ilang pagsalig siyag, yun ito nabanhaw, kay gani ang iyang gisulti, gani ang iyang gibuhat. Nakaila sila, nakita yun nila, nisalig yun sila, sa pulong nagdilaab nga gisulti ni Jesus plus nasinati nila unsa may nasinati katong gipikas-pikas ni Lord nga usual niyang himuon sa nanglabay pang panahon sawa pa siya nalansang og namatay tama so sa diyang nasinati na nila niadto dayon sila mga kaigsuunan nga ubang mga tinun-an ug ilang gipanugilon si Jesus. Ikaw ug ako di ka mapugngan nga imong ipanugilon ang Ginoo, dili ang simbahan, dili ang imong relihiyon, dili si pastor. Kung dili ang Ginoo, sa dihang naa nakaaning tulo ka mga kasinatian, mga igsuon. Experience the Lord. Know the Lord, kinsa siya, and believe in the Lord. Muni, ang panawagan ni Lord sa itong kinabuhi, sultian ta mo. Kung nangamatay ang mga anak ni Maria ug anak ni Joseph nga wala mituo kang Jesus, impyerno sila karon. Gusto mong i-prove na to na? Ang John chapter 1 verse 12 ningon, ang tanan nga mituog midawat kang Jesus gitagaag gahom nga mahimong iyang mga anak. Sa 3:16 sa John ningon dito, for God so loved the world that He gave His only Son, gihatag iyang bugtong anak, ang mutuo. Pero nakaibaw mo nga bisan ang mga igsuon ni Jesus nga anak ni Maria o ni Jose, wala mituo ni Jesus. I tell you, nakaila sila ni Jesus pero sa iyaharang pagkatawhanon.
nga maguwang nila nga dito nagtubo sa ilang balay nga nahimong panday assistant sa ilang papa. Nakaila sila. Pero wala sila nakaila nga siya di ay ang anak sa buhing Diyos. Nagsalig sila sa Ginoong Hesus. Dili ingon nga Ginoo kundi dili ingon nga usa ka igsuon nga kasaligan sa mga buluhaton sa balay, responsible nga pagkaigsuon. Pero wala sila nagsalig nga kining Hesus nga naa nagtubo sa ilang panimalay mao'y muluwas kanila gikan sa sala. Na-experience nila o nakita nila ang mga milagro sa Ginoo, pero ilang yunahuna nga si Jesus naghimuan ng mga milagro kay susama lamang sa ubang tao nga may mga anting-anting nga makabuhat pud og bisad unsang mga milagro. Gusto mo nga ato nang i-prove for the sake sa ato nga time, dili nako mo palawom diha pag kuan igo lang nako ning basahon. But sultian mo nako. Posible nga dunay anak si Maria o si Joseph nga igsuon ni Jesus. Si Jesus lalang man sa balang espiritu ni gamit rag sinapupunan ni Maria. Pero si Maria o si Jose dunay mga anak. So kung maghisgot kag kamaguwang ang anak ni Maria o ni Joseph, dili si Jesus. Kay si Jesus dili anak ni Joseph. Lalang sa balang espiritu. Sultian mo nako. Bisan ang mga igsuon ni Jesus misalikway kaniya o wala mituon niya. Ha? Ato nang i-prove? Ato nang basahon? John chapter 7. Mauni usab ang among gihisgutan sa San Isidro mga igsuon. Ingon ang John, hapit na tamahuman, John chapter 7. Ang John chapter 7 verses 1 to 9, nahitabo diha mga igsuon. Nga bisan ang mga igsuon ni Jesus di gyud mo tuon niya. Wa na to ni nahibaw ambot lang og giapil ba ni sa una kaniadtos asa patang mga simbahan na pagtudlo. John chapter 7 1 to 9. Human niini milibot si Jesus sa Galilea, dili siya buot nga moadto sa Judea kay ang kadagkuan sa mga Hudiyo dito nagtinguha man sa pagpatay kaniya. Niadtong higayuna hapit na ang kasaulugan sa mga balong-balong o sa mga payag-payag. Busa ang mga sulugoon nga lalaki ni Jesus mingon kaniya, biya dinhi lakaw ngadto sa Judea aron ang imong mga tinun-an makakita sa imong mga milagro nga imong gihimo. Kay ang gustong maghimo inila dili magpadayag diha, dili magpasundayag diha sa tago. Kay nagbuhat ka man niining mga butanga, hala, ipadayag ang imong kaugalingon sa tibuok kalibutan. Kay bisan gani ang iyang mga igsuon wala mutuo kaniya. Karon, bisan gani ang mga igsuon ni Ginoong Hesus wa mituo niya. Nga siya anak sa buhing Dios. Nga siya ang Misaya. Nga nakahimo siya milagro tungod kay Dios siya. Bisan yang igsuon wa mituo. And I don't know unsa sila pag-abot na sa panahon. Wala ay nakasuwat diri but I believe sa katapusan mga adlaw na-realize nila mituo ni sila og midawat kang Ginoong Hesus bisag patay na si Hesus. Kay kung wala, impyerno ni sila. Igsuon man unta ni. And then ingon niya, si Jesus mingon kanila, ang tanang panahon, husto kaninyo, apan ang hustong panahon, wala pa maabot kanako. Ang kalibutan, dili magdumot kaninyo, apan nagdumot kini kanako, kay kanunay man akong nagsangyaw sa daotang mga binuhatan niini. Padayon kamo nga atos kasaulugan, dili ako moato, kay wala pa maabot ang hustong panahon, alang kanako. Verse 9, last verse. Iiyak ining gisulti kanila, og mipabilin siya sa usa. Mipabilin usa siya sa Galilea. Tanaw na ko tanan. Dili ta pwedeng mo pauli mga igsuon nga wa nato ni masabti. Tungod kay mo pauli gyapon tang wala nakailas Ginoo huyang ang pagsalig kaniya og dili masinati ang iyang gahom kawang. Kawang kayo. So tanaw na ko. Ang Biblia nag-ingon, akong i-paraphrase. Nga si Lord naa sa Galilea, dili siya moadto sa Judea kay mga tao dito naguna-una nga patyon siya, tama? Tama? So wala siya sa niadto. Pero unsay tambag sa mga igsoon, lakaw dito. Pagpasikat. Sometimes bisan pa ang atong igsoon pahamak sa ato Wala gani siya moadto dito kay di pa panahong mamatay siya, paadtuon na noon. Tama? Pahamak ning mga igsuon niya, lakaw dito gusto man kamong pasikat.
Nga kay balo na sila nga si Jesus ug moatos Judea patyon sa mga pangulo. So ningon si Lord, lakaw ra kamo, una kamo kay happy magsugod na ang kasaulugan sa balong-balong. Pastor, unsa ang kasaulugan sa balong-balong? Ingon ani, kada tuig magsilibrar sila og kasaulugan sa balong-balong, munggawa sila sa ilang balay, ilang padlakan ang ilang balay, magdala silang mga balong-balong, mga panapton, mga trapal, maghimo sila, magdala sila mga pagkaon, ato sila sa usa ka dapit, maghimo silang mga balong-balong. Unya dayon ilang silibrar, mga nagdaig silang magpasalamat sa Ginoo, inig kahuman mga tulog sila sa balong-balong ug dili sila mamauli silang balay, agi og pagpahinumdum sa ilang kaugalingon nga dinis kalibutan mga langyaw silang tanan. Munang nara sila sa balong-balong, munang ayaw kagool sa imong kahimtang karon kay kitang tanan langyaw lang dinhi. Mauni nga nagsaulog sila og moadto ang mga igsuon ni Jesus dito sa Judea. Kining Judea, capital city ani Jerusalem. Pero kung imong padayunon og basa, tan-aw kay wala na for the sake sa atong time. Nigikan ang iyang ang iyang mga igsuon, kauban ang ginikanan. Si Jesus misunod pero nagtabon sa iyang ulo. Misunod siya pero wala siya nagpasaya-saya. Siguro iyarang mata mo'y makita. Unya ningon diya sa tunga-tunga nas kasaulugan, may barog siya sa taliwala, gihubo na niya ang iyang tabon og nagwali. Unsa di gipasabot ni Lord pag ingon niyang lakaw kamo kay kaalang ninyo, insakto ang tanang panahon, pero para nakuha pa moabot ang panahon, it means, dili panahon nga, muadto siya tungod sa balong-balong. Ang iyang ipasabot nga wala pa niabot ang panahon, kundili ang panahon nga mamatay siya. Muna ningon siya, lakaw sa mo dito kay magtabon ko. Ikaw ug ako, we don't know. We don't know unsay mahitabo sa ugma, wala pa ta moabot ana, wala pa ta kahibaw ana, wala pa ta nakatan-aw unsay maabot, but si Lord nasayod ng daan. That is why nindot kaayo unta si Lord amoy atong agdon. No? Next year, January, Sevilla will start their ministry. And si Pastor Rodnel need kaayog support, need kaayog prayer. Nga naman, wala pa na-set ang tanan. Pareha katong saan, kay tapan kaniadto manding, tinagsa lang, tagurha, tagutlo. Wala pa na-set ang tanan. Niya magsulti na siya sa ako as kanang iyang siblig ilan niya nga papa sa pulong. Kanang pagtudlo. Magsulti na siya sa ako. Kaila ko niya nga ingana siya. But na-adjud siya kasing-kasing magpagamit sa Ginoo. That is why nakauna-una ko, pwede raman po og hapon ta dito. Tabangan ka na ko dito og wali. Or pwede sa pod for the meantime, ani sa ka, ako'y trabahoon sa. Pero kuyugi ko kay arong mailhan po ka. Lain po ako. No? Kay bisan din yung mga igsuon need sad ko makapuli-puli og pagtudlo. Pagwali sa iyang pulong. Kuya Roger, saman. Si Arjan. Jan? Hapit na. So baon ni mga igsuon ang problema. And I tell you, number one, ang usa sa number one nga impact mga igsuon, kung wala kayo ka nakailas Ginoo, dili kayo ka mosalig niya o wa ka motuon niya. Muunlod ka tungod sa imong kabalaka o kahadlok. I-prove na to na? I-prove na to? Dili na nato basahon, isulti lang nako, isuwat, ikaw nalay basa. Ang Matthew 14:22-32, si Jesus naglakaw sa ibabaw sa tubig. Matthew 14:22-32. Samtang ang iya mga tinunan nakaagi og squall, kanang squall mga igsuon, unos. So una hadlok na daan sila sa unos, ikaduha may mga murag nay panganod ba? Lugos maklaro. So dili nila makitan, suddenly na ay naglakaw ibabaw sa tubig. Personally mga igsuon kita kung taong galakaw ibabaw sa humay. Ibabaw sa humay. Ni saka patog bayabas niya, ang iyang gidakon, gamay-gamay lang po ni Kuya Roger, pero taas siya ni Kuya Roger. Pero gisudlan siya og dili maubos sa 100 ka demonyo. Isa ka siya sa bayabas, unya adto siya sa tumoy sa bayabas. Unya makakita ka nga ang iyang mata mo pula na, unya
Bisan ang iyahang lawas, kay tabangan managunit, no? Ang iyahang lawas, dangog na kayo, may mga fluid nga nang gawas, green og kulor. Unya, ang iyang tiil mo sabod na sa pikas bongbong abot sa pikas bongbong. Then iyang gi-prophesy. Na siya gisulti. And we know nga bakakon ang yawa. Di na naitabo sa mong church sa una. 70 Adventist man mi. Ningon siya, dinhin ninyo dire, dagan kayo mo. Mayapras akong tudlo, maluwas. Hala. Taas kayo ang iyang, unya, naglakaw siya sa ibabaw sa humay. Tinuod ni. Na? Masig gatanaw pa ganit ni. Iyang pangalan, tawag naman siya, Dondon Apelyido Rodriguez. Unya, giguyod siya dito sa tubig, kay ibaptize siya, kay grabe ang demon. Siya pa'y niingon, ay kog dad diha, kay diha ang ilang palasyo. Naa sila diha tanan. Grabe jud kayo to. So, perting hadlukan ako ato, bata, pag yung ko ato, ang bisan ng iyang mama, wala kailhi, gisipa ang iyang mama. No, bisag unsaon siya ampo, Biblia gision. Kay kung ikaw magampo kag mangingon ana na po kay gitaguan. Sipaan lang ka. Ingno na kang kailako ni Jesus, ikaw. Kinsa ka. Ngana na. So tabangan siya og gunit, mga oras-oras pud nga layugon siya angtod nga mobiya ang demon niya magbalik-balik ra ba, wala na deliverance. Kaya ang deliverance di naman nakabalik. Ngano? Pagawson nimo siya unya papuy-an nimo sa Holy Spirit aron dili na makasulod. Kay we know nga kung mas kusgan ang gapuyo sa balay dili makasulod ang kawatan nga huyang. Munay deliverance. And grabing dugaya kay ito nakaana ko nga grabe nagdala og grabing kadlok ang uban di naman nimba. Digalakaw pa na ibabaw sa humay. So mga tao nakaslacks kay nanimba, naka-long sleeve, mang long sleeve man magyud me. Nagtuak-taak sa humayan kay dakpon siya. Makita gyud nimo siya. Ni saka sa bayabas unya doon kanaog sa pangalan ni Jesus. Ang tanan mo gamit og ngalan ni Jesus, pero ang problema mo gamit ka sa ngalan ni Jesus na kay gitaguang sala. Wa gyud kay hinungdan. Sa pangalan ni Jesus, di ka mo daw sa pangalan ni Jesus kanaog. Awa, agad. Katawara. Nga na. Kinahadlukan. So atong ibalik karon sa pangitabo mga igsoon nga kung wala kay ka nakailas Ginoo, dili kay ka mosalig sa Ginoo, wala kay kasinatian sa Ginoo, muunlod ka sa imong kahadlok. Kato naglakaw to sa ibabaw sumayan kami tanan pero tingadlo ka si Jesus naglakaw ibabaw sa tubig. Nya tingali gabalod pa no. Oh, nga naman, kaya na ba yung mga balod? Jo. Perti nilang hadlok kay hadlok na daan sila sa balod, sa bagyo, diha pagyo'y galakaw, nanyagit silang multo. Nitingog si Jesus, nakaila sila, wala? Wala. Niyo, Jesus, ako ni ayaw kahadlok. Unsay tubag ni Pedro? Oh. Kung tinuod nga ikaw na, palakta ko na ko sa tubig. So wala siya kay lastingog na kinahanglan siyang pasination. Amen? So pasination siya now. Kung dili ka makailastingog sa Ginoo, ing na siya, Lord, nagbasa ko sa imong pulo, naminaw ko gwali, pero pasinati ako. So ningon si Jesus ni Pedro, Pedro, lakaw sa tubig. Ari ako, hunong si Jesus. Usay magpagara-gara ta, imbes si Lord mo imuluwas nato, kita'y mo adtos Ginoo. May pa magpaabot ka diha kay haon ka ni Lord. Amen. So nagsugod na siya lakaw. Ningon ang Biblia, og nalisang si Pedro sa dagkong balod. Og niunlod siya. Nasi? Ang kakulang nato pag-ilas Ginoo, ang kakulang nato sa atong pagsalig, ang kakulang nato sa atong kasinatian sa Dios, makaunlod nato sa atong kahadlok. Buti na lang. Sa panahon nga si Pedro mounlod mga igsuon, doon na siya karakter nga mainampuon. Kitang natay problema, moampo ta, amen? Di kay og natay problema, hala. Ber paday. Puslan man? Nga na. Hala, oy. So niampo siya sa Ginoo na listen to this. You can believe yourself that you can do it. Pwede ka mosalig sa imong kaugalingon nga kaya na ko ni, langoyon na ko ni, mulangoy ko padong ni Jesus or mulangoy ko pabalik sa sakayan. Kay mananagat ni si Pedro.
Pero gipili niyang di na siya musalig siyang kaugalingon, magampo na lang siya mo nang ningon siya, Jesus! Help me! And the word says, immediately, si Jesus migunit sa iyang kamot og niingon, nganong kahuyang mas imong pagsalig og nagduha-duha ka. Human giluwas si Pedro mga igsuon ni adto sila sa kayan, nilinaw og nidunggo sila. I believe nga makaagit ang mga ingonanis kinabuhi na ay mga kaguliyang na ay mga pag-unlod pero kung magmainampuon ta tanan mga igsuon isahon ta sa Dios linawon niya ang tanan og moabot ang tanan sa destinasyon nga gihatag ni Lord sa ato. Woo! Thank you, Lord. That is why enough na magsalig-salig ta sa atong kaugalingon. Sa mga bag-o pang nagkapwikilakaw sa Ginoo ang akong tambag sa imuha. Basaha, una, ang gospel sa John. Nga naman, sa Ebanghelyo sa John, diha makita nimo nga dili si Juan ang nagsulti kundi si Jesus mismo. That is why, diha lamang sa book of John makita nimo nga si Lord mosulti, I am. I am. I am. I am. I am. I am. Gihurot na niya. Dunay pito ka buok mga igsuon nga major I am sa book of John. Ingon siya sa John chapter 6 verse 35, I am the bread of life. Ang moari kanako mukaon dili na uhawon og di na gutumon. John chapter 6:35 na. John chapter 8 verse 12 siya, I am the light of the world. Those who believed in me shall not stay in the darkness anymore. Sa Bisaya pa, ako ang kahayag sa kalibutan. Katong nagtukan ako, di na makinabuhi sa sala, sa kangit-ngit. Sa John chapter 10 verse 7, he said, I am the gate of the sheep. Siya ang ganghaan sa mga karnero. Katong makasulod kanako, maluwas, makagawas, o makasulod, nga may masibsib. Naay kadaugan, ay panalangin. Amen? Sa John chapter 10 verse 11, he said, I am the good shepherd. Kabantay mo ang inyong mga boyfriend kaniadto. Grabe mo care sa imo ha. Ayaw kaon na ni, kay nani tambok, ako rin kaon. Mga mas Jollibee, Jig. Gision niya tong panit, kay nani kolesterol. Kanira imo. Grabe mo, amping. Maayong magbalantay. Hello? Ayaw kasungot sa imong silingan. Nga naman. Nga pastor, himan tayo naman silingan. Sa Biblia niingon, si Jesus ang maayong balantay. Dili mo silingan. Ikaw po, sige kagbantay-bantay sa imong kagalingon. Di ka kabantay sa imong kagalingon. Na-fall na kaniya. Nakabati lagi ko niya, pastor, o kanang 37.8. Hapit na jud ni. Kaayo ra jung dukdok og microphone ba? No? Si Lord ra ang maayong magbalantay. He said, ang maayong magbalantay, andam nga magpakamatay siyang karnero. Katong imong uyab, istorya ra tong muingon siyang, mamatay ko kung mawala ka. Paglaban kita, magkamatayan man. Abot tulo kasi man na inyong gugma namatay. Mirisi. John 11:25, I am the resurrection and the life. John 11:25, ingon si Lord, I am the resurrection and the life. Manong mahadlok man tang mamatay, nga namre pagkabanaw niya, kinabuhing way katapusan. Amen? Woo! Sa John 14:6, ingon siya, I am the way, the truth, and the life. Kinsa man tong inyong pasalamatan, gipistahan? Kinsa man to? Wa man to'y uskabuk, I am there is Bible. Na ay gaingon there is Bible nga siya, I am, nganong dili man siya imong pasalamatan. I am the way. Sumayon ka, Pastor, asa mang relihiyon na para maluwas ko, unsa man dyan insaktong dalan. Ang tanang relihiyon mo, ingon kami insakto, diyan na mo ang dalan. But paminaw, si Lord Jesus lang ang dalan. Ngayon na uban, kami ang kamatuoran, bahala na mo, kaniato, ang arka, si Lord, si Moses, o si Noah, gasulti, way naminaw, kamo, gisultihan mo na mo, o di mo magpasakop sa mo relihiyon, maimpirno gud mo, pareha ni Noah, nga way naminaw niya, ay mo paminaw, anak. Walay relihiyon nga mao ang kamatuoran si Kristo lamang.
Tanang relihiyon nag-ingong insakto. Unya naa ka na ng relihiyonan na bilong nga nag-ingong insakto. Pero imong pagkinabuhi, wa na insakto. He said, I am the truth. And I am the life. Bahalag mo mahal ang bugas. Si Lord naghatag na ito kinabuhi, di lang bugas. Dagan man bitag bugas, naabot as nawong ng uban, mamatay ra gihapon. Oh, hallelujah. No, di na madala. Bisag unsa na ipamutang na tos nawong. O nawala na, praise God. Hadlok, lungagon. No? And then, ingon na po siya sa John 15:5, I am the vine and you are the branches. Without me, you can do nothing. Relihiyon inyong punuan? Relihiyon inyong kwarta? Ay, relihiyon inyong kwarta? I mean, kwarta ang punuan? Kaugalingon na itong katakos ang punuan? Dili, si Kristo. Munang mabuhi, tag nakakonek, tas Ginoo. Amen? Ha? Katong mga hilig diha og tanom. Dagan namang mga tanom sa inyong balay. Dadi kog tanom, nga walay punuan. Nga buhi pa hangtod ron. Sige, dadi ko. Pila na kato 3 years? Wala nakabutang sa punuan? Nga sa Lord, I am the vine. Hapit na launa, amen. Sa atong pagtapos, sige, paspasanay tag-ukab. Isaiah chapter 1 verse 3, katapusang bersikulo, mag-ampo na ta. Hanggang yung music team, arin na ta sa likod. Isa'y maka-play diha o gitar, na maka-play diha o keyboard. Ingon man tong sa sunod, si Kuya Gaspar mo keyboard na to siya. O sana lang mo kanta? Si Ate Los na lang. Sige. Isaiah chapter 1 verse 3. Kisay nakauna nag-ukab. Labi nagbisaya, sige kuno, syagit, basaha mga igsoon. Sige. Isaiah 1 verse 3. Palihog, basa, kusgag ayo. Muna complain ni Lord. Hinumdumi nga dili na Israelite ang iyang gisultian karon nga kabuntagon ikaw na. Usbon na kog basa. Ang mga baka nakaila sa iyang tag-iya, ang mga asno nahibalo sa pasungan sa iyang agalon. Apan ang Israel, apan ang mga Kristohanon, apan ang nag-ingon nga nagtuo kanako, ang katawhan nga akong gipili, wala nakasabot o wala makaila nako. They don't believe me. They don't know me. They don't experience the grace of God. Sa linghod nako nga kasinatian sa pagpangalagad sa Dios, and for 7 years nga naa ako sa Bohol, dili maihap ang akong mga luha. Dili maihap nga pinag-agi sa grabing kabugat o kasakit nga magdangoy-ngoy ko sa Ginoo. Na magbakho ko sa Ginoo. Lord, ako yung angkunon nga wa pa kay ko nakaila nimo for 7 years. Akong angkunon Ginoo nga huyang pakaayo ang akong pagsalig nimo. And Lord, akong pangandoy nga sa matag adlaw ako kang masinati. That is why bisan sa simpleng panalangin, protection nga nakita nako sa Ginoo, akong gipasalamatan tungod kay mauni ang nagpaila-ila nako kinsa ang Ginoo sa akong kinabuhi. Kasama sa gipost ni Manding Pining nga mo labang ta og kalayo. Mo labang ta dili ta masunog, mo labang ta sa tubig dili ta malunod. Ubanan ko kamo og sapnayon ko kamo nag-ingon ng Ginoo. And hinaot mga igsuon do na sad kay tinguha og pangandoy nga ila-ilahon nimo ang Dios aning kinabuhi. Because yes, bisan og
nagapangalagat ta sa Dios pero dunay mga panahon nga ang kabugat sa unod mga igsuon. Sa huna-huna, sa kasing-kasing, sa panglawas, sa kadaghan nga imong i-consider sa kinabuhi, maka huna-huna kag what if? What if tistingan sa anak ko nga ako sang pamilya, ako sang kaugalingon na lang, ako pwedeng ingon ana. And then ang conclusion kong buhaton ako ni wa ko nakailas Ginoo, wa ko nakatuo niya, wala ko. Nagsalig sa iya. And I know nga ingon ani sab ang atong giagian mga igsuon. This time tagaig chan si Lord, suwayon sa nako nga kining mga adlaw nga magaabot sa akong kinabuhi ila-ilahon kanako. Masinati kanako. Kanang dili lang nimo nadungog ang iyang pulong kung dili na sinati nimo. Muingon siya siyang pulong tumban mo ang bitin nga malala di ka maunsa. Then ipasinati niya nimo. Grace na niya nga nagpailayla siya siyang kaugalingon. Because even si Tamas nakadungog, nakasabot, pero niingon pagyapon siya, og di ko kahikap sa iyang samad, di ko mutuo. So si Lord iyang ipahikap. Ikaw, kung mingon ka, Lord, naminaw kasi mong pulong, pero sa tinood lang nagduwa-duwa ko, din ang iyo siya, Lord, pahikap ako, pasinati ako. Because mauni ang plano o gusto sa Diyos imong kinabuhi. We will know Him, we will believe in Him. We will be a believing generation to Him. Atong i-experience siya sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Kung sa imong ginikanan, musultira kaniya, kung nakay tuyo pa, paliti ko ani. Or magpabuutan-buutan ka, kay naa kay ipapalit niya. Ayaw nagbuhata sa imong Lord. Because, maayo man or dili ang panghitabo, si Lord, gusto siya, nga mo salig kaniya, makaila kapag ayaw niya, o mas mutuo kaniya. Tindog sa imong gibarugan, mga igsuon, sugdi karon ipabuhagay ang imong luha sa Ginoo. Ayaw sag uli. Paghatag og bisag mubo nga kaygahunan nga moampo kas Ginoo, pangayo og pasaylo sa Dios. Pangayo og pasaylo sa Ginoo. Ikaw ug ako nakasalatan, nahimo tang mahinokmanon. Wala ta nahimo nga nagatimbang-timbang, nahimo tang mahinokmanon, nahimo ta mga igsuon nga nahugawan sa mata sa Dios. Walay usa nato nga nagbuhat og matarong, nag-ingon ang Biblia. Nag-ingon ang Ecclesiastes chapter 8, walay tawo nga hingpit ug walay tawo nakabuhat og matarong na lamang tanan, ang tanan makasala. Pangayo, pasahilo og pag-ampo sa Ginoo. Kitang tanan, let's pray all together. Father, in the name of Jesus, sa kinasing-kasing Ginoo diya sa imong atubangan, sinaksiyan sa imong katawhan, ako magasugid, nagasulti, nagaampo, nagakonfess nga amahan, nangandoy ko Ginoo, more pa nga kasinatian diya kanimo, nga mas makaila pa ko diya kanimo Ginoo, nga mas muli ko nang akong pagsalig diya kanimo o Diyos. Lord, naa kay mga panghuna-huna, kaala, mga strategy nga gihatag to avoid being a casualty, Father God. Hey Lord, walay mahimong casualty kaming tanan mapadayon sa pagpakinglakaw, padayon nga magsimba, padayon nga mag-alagad diya kanimo Ginoo. Lord, among giangkon nga bisan sa taas nga panahon nga kami maminaw sa imong mga pulong, mubasa sa imong mga mensahe. Pero sa pagkatinuod lang, igo raming ingong magtuo nimo. Pero wala nakaila nimo Ginoo. So sama sa mga anak ni Maria ug ni Jose nga giilang igsuon nimo sa unod, pero wala gyud sila mituog, wala nakaila nimo Ginoo. Kami usab dili pwedeng magsige rami kuyog-kuyog, mag-aawit nimo, magabasa sa imong mga pulong mo ampo, pero wala nakaila di ay nimo Ginoo. So sama usab sa imong mga tinunan nga for 3 years naguban-uban sila, pero wala di sila nakaila sa imong tingog, wala sila nakasinati sa imong naandan nga mga buhaton, wala nila nabantayi, sirado ang ilang mga mata. Kami usab Ginoo,
Nakapokus kami sa mga negatibo nga mga nagapangitabo. Wala may nakapokus sa mga maayong butang nga imong nahimo. That is why wala ka na mo na-acknowledge, Ginoo. Lord, ikaw nasayod sa among augma. Ikaw nasayod bisan sa kinabuhi sa mga kabataan, sa mga batanon o sa mga amtong. Nasuwayan na namo nga mosalig kami sa among kaugalingon, mosalig sa among sikatao, mo pasigarbo sa among kaugalingon, magpasigarbo namo ang tao. Nasuwayan usab namo, Diyos, nga mo ila og tawo or ilon ng among kaugalingon. Pero sa tinuoray la, wala pagyud may nailhan bisan usa. Ikaw lamang ang hingpit nga nakaila ka namo pag-ayo, Ginoo. Because ingon ka in Psalms 139 nga ikaw ang nagsumpay-sumpay sa kabukogan namo, sa taguangkan sa among ginikanan. Gilatid mo ng daan, Ginoo, ang ginaganon sa mga adlaw nga among pagapuy-an. It means natapos na nimo sa wa pa nimo sugli. Lord, tabangin kami, Ginoo. Tabangi ang imong katawhan, O Diyos. Tabangi kaming tanan nga mas makaila pamilya nimo, Ginoo. Many times and many times na, Ginoo. Nakanunay lang kanamo na padaplin. Many times nga nang unlod kami sa among mga pagproblema. Tungod sa kahadlok, kabalaka. Tungod kay wala kami nakaila kanimo, Ginoo. Pasaylo ang kami tanan, O Diyos. Amahan mo ka, masakit kami sa amoy sikatao. Pasaylo ang kami, tungod kay naging iyong pulong, Ginoo. Ako mo siya mo mahimo sa amoy sikatao. Ako sa nagibuhat nimo. Pasaylo ang kami, Ginoo. Pasaylo ang kami, O Diyos. Wow, kayo kami. Wow, kayo kami sa imong gugma. Wow, kayo kami sa imong kakos, Ginoo. Kimingaw kayo kami sa mga panahong mabati namo ang imong mga saan. Nagdilabog, nagatagog kainit sa among paglaom. Ang kaugmao na niya, church, wala sa pastor. Wala ni bisan kinsa namo. Ang kaugmao na niya, church, ang kaugmao na mong pamilya, nani mo. Tabangin kami, tabangin kami, tabangin kami. Tabangin kami, mas makailaman na kanimo, Ginoo. Kay kung kami lang, wala ka, wala giniway mo. Kung kami lang, hayaan, nag-keep up kami. Nakuwat kami kanino. Nakapaabot sa imong tandog. Nakapaabot sa imong pagdasig, paglingon. Dili lamang igo na kami kung nakadugo. Kung dili ba sinatin namo. Dili lamang igo na namo nabasa. Mahitabo sa among kinabuhi. Usahay, matinuod ang giingon, Ginoo, nga inuman ni Saint Island. Usahay, ay mga panahon nga magatingwa, mangandoy na kami. Nga makikuban na nimo, mupauli na diha nimo, Ginoo. Salamat, Lord, nga magapadayon gyapon ang imong tawag ug imong katuyuan sa among mga kinabuhi. Kinabuhi sa mga kabataan, legacy nga among mabilin sa ila nga mapakita namo
kami mga ginikanan nagapangalagad kanimo sa bisan unsa kasimtang sa kinabuhi. Kay mao ni ang panulundon nga among ipanunod sa among mga anak. Dunalay gyud mga panahon Ginoo. Kay butang minimo sa mga panghitabo sa mga sitwasyon nga. Bisag diin kami utanaw, walay aninag sa kalipay para makasabot kami na ikaw ang among gikinahanglan. Ikaw ang among kalipay. Ikaw ang among kadaugan. Ikaw ang among comfort. Ikaw ang among dasig. Nabisan pa sa kaugalingon namong pamilya, murang kanunay rejected kanunay na nakulangan sa gugma o gituyo ni mo aron. Mangita mi sa tinuod nga gugma o sa tinuod nga nakaila diri namo. Kamo ikaw o Ginoong Hesus. Nining malisod nga mga kapanahunan. Atagi naman kami kanunay sa imong grasya o mga panalangin. Nga mabuhi kami o padayong mahimong panalangin sa mga isang katao, Ginoo. Panalangin niya ang mga pananog, ang mga pangayupan, ang mga negosyo, ang mga panarbaho. Sukad karon ang among pagsalig di na namo ibutang bisan unsang butanga kundili amo ning ibutang sa imong mga kamot, Ginoo. Noong Diyos ang kinabuhi. Pataas imong kamot. Kukinig bisan na dunay mga pagsula. Sige, gaksa ang presensya sa Ginoo. One more time. Samtang magagakos kaniya, awiti siya. Ginoong Diyos ang kinabuhi. Singa dili mo ako biyan. Walay kapakiyasan, nagsaan ka nga mubalik, aron ako ibukuhan o papuyon. Sala, tagaan ka karog kay gayunan nga maglangi ngadto sa imong magbubuhat. Sa panahon nga ako magmagulanon. Hallelujah. Yes, Lord. Sa panahon nga ako magmagulanon. Inumdumi itong iyang mga saad. Dili ka pasagdan ni Lord. Ako biyaan o pasagdan ang saad mo. Walay kapakyasan, saan ka na mubalik, naroon ako imong kuhaon o papuyon. Salamat dili mo ako biyan, nga dili mo ako biyaan o pasagdan ang saad mo.
sa imong giilan. Pagayok buat ug halaran ka, ihalan ko kanimo kusog ug mga tinguha ko, paminawa kini maamo mahong pagdaig ug hunidad ako Dios, dad ako Ginoo, inig balik unya nimo, ayaw ikalipti ani asing dili mo ako biyan, di mo ako biyaan o pasagdan ang saan mo, walay kapagyasan nang saan ka na mubalik, aron ako imong kuhaon o papuyon sa langit. One more time, dili kabiyan sa Diyos, di mo ako biyaan o pasagdan ang saan mo, walay kapagyasan magsaan ka nga mubalik, aron ako imong kuhaon o papuyon sa langit nga matahon. Makagagahom namo nga amahan. Salamat Lord sa mga bahandianong mga awit nga imong gideposito sa among mga kasing-kasing Ginoo. Salamat Lord sa tanan nga mga kasinatian namo, sa tanan nga mga giagian, sa tanan nga mga pagsuway, sa tanan nga mga panalangin, sa tanan nga mga kadaugan, sa tanan nimong protection o mga tabang nga nagaabot sa among kinabuhi. Kining tanan o Dios, ingon sa imong pulong ng daan nga all things work together for good for those who loves you, God. So salamat Lord nga naghatag nig maayo kaayo nga paglambo sa among kinabuhi, pag-ila sa among diha nimo Ginoo, paglikon sa among pagsalig diha kanimo ug paghatag og dugang kasinatian o God. We pray Father God nga padayon ang imong pagbugkos kanamo Ginoo sa hingpit nga gugma, sa kaluoy sa panaghiusa amahan namo nga langit nun, sa paghatag namo og tinuod nga kalipay og kalinaw. Ug salamat Lord nga mga padayon ang imong paghatag sa mga kakulangan namo Ginoo, bisan ani nga mao nga church Lord. Thank you God that soon doon na napod may mga additional nga mga bangko nga mapalit Ginoo, tungod sa imong saan nga dili maihap nga mga kinabuhi nga imong dalon aning dapita o Dios. Dalaygon ka among langiton nga amahan sa among panagtapos karon sa among pagpamauli Ginoo. Ang imong gugma maghari sa among mga kasing-kasing, sa among mga pamilya, ang tinuod, ang kamatuoran Ginoo, ug ang grasya sa imong bugtong anak, mong kaluwasan mo na angkon, among mahuptan hangtod sa imong pagbalik, ug ang padayon nga kalipay, panaghiusa, panagsinagtanay, panagpasayloay, o ang gakos imong balang espiritu, maangko namong tanan o Dios. O among gi-promise nga wala mi ang kunon nga himaya kadungganan, among gibalik kanimo ang tanan o among langit nun nga amahan, kay imo ang gahom, ang himaya, ang kusog pagsimbag, pagdaig, pagpasalamat kanimo lang. In Jesus' mighty name, and everybody says, Amen and Amen.